Ha, pinangga kina kong papa ako balag palahubog. Ano undang na daw ay. Undang na siya. Hapit na, milestone lang ba hapit tadi kalakaw. Karon na ay nagayo. Tagamay. Kani sa sir, upat ka side na sir. Pas mo sa kusog ni sir ha. Ano balay-balay sa pas mo sa kusog sir. Hago tag sa dili sir, udto hapon gabi ibawal ko ng ligo sir ha. Lima sa hapat ligo bawal na. Iblangko lang ng alas 7 pataas mang bumbasig. Manawag sila pag di manawag di wala. Alas 6, magutang ato, mga alas 6 na siya. Ya po tadaan oy kay. Hindi ta man hapon manggod gusto mo tag tuyok ba makaunaw na punta ng kilid sa park. Jollibee. Tambay man. Oy, Lain po kung sa Jalikod. lain po kay Jalikot. Pero ito Jalikilid. Daghan po kay. Kilid. Daghan po kay Rabasar no? Oo. Ano ito to nalagi sikis. Oh, nas park. Kadadlaw na. Tag-adlaw, pag agi na ito gapon naman gapon tong bus. Ito ba kadadlaw yun na. Gabi era. Adlaw gabi. Adlaw gabi. Ano ba? Sa man ka nang... Unsa makaon na sir? Manok. Manok. Amora po kanan sa Ako, dagan na sa guro. mura po Jollibee. Adagan na krono. Kita mo nang hipos sa mga to pagkatanaw na to. Tubas man eh. Sabi lang nila, ikaw na, pero ako na. Dagan na isa na. Pas mo sumusod. Ay, pas mo susog ka ng hago ta or dili ta mahago pa sa kay kanang iniguli bitaw sa basaon na to. O kana ha, teman eh. Masa, habat, ligo, abisang himasa na lang jud. Pinakababa na jud. Masa lang. Igun man ng TL, paralyze. Pero no, na may advantage, dugay pa po. Pabanggitin man. May sir ha. Minsan mo guna nagmarites ko mo sir. Naabot na ako. Gamay. Dayo double gin sandre sir. Ngayon tani anera balik-balik pa. Nalapag ko ba? Wala pa. Amo din Japan dire sir. Abot ni Japan dre. Yung sanayo sa Japan. Wala lagi na yung Anera gyud sa dre. Ya dito ko na nagpuyo na nagtrabaho. Descendant din sa dito. Filipino descendant. Uli, oy, ayaw na. Kada gabi man maligo sir. Wala lagi po mo. Usa na maligo ni ka. Ay yaw. Na, tigyo tag abot ng 120 sir. Kaya na. Kabuya dada. Paguli sir, wala gyud ha. O kung bukaw man ka, trapo lang uga. Uga lang gyud ha, dili basaon. Mahimo lang gyud ha. Ayaw basa. Ano ra gani mo? Tutok ng nani. Ito mo dyan. Saka daw kamay sir, kamay lang kaya. Ya. Galak and higher. Sir. Kamay sir. Banta lang, kaya ako rin bahala na imong pas mo. Yolo. Yabiti ko na sa'yo.
Igat mo kay ka. Takala. Lodi, isang line mo. Nool, ne. Ton. Nool. Ang gamay. Ah, sir. Ilagay na ito tinadon, sir. Sunod na lang. Warm up lang sa warm up. Mau bagi gutom ko. Hindi ko limunitan bang. Hindi mo kaya ka? Lutoy ko bitlop. Pag makain ka pag bitlop. Luto na. Ay, yan sa kong anak. Ay. Daw pala kay kusum si ma'am ko. Nakakaway sa dok. Nagkasa 11 na, sir. Ano kayo yung super? 20 ka buwan, oh, 20, 21 ka buwan. Dili ka lakaw. Ako po, naglangkong ko. Pero kalakaw na. Tikang pa. Manhe permero ay di gyud mo reklamo kay kadawang hilot ka na kadawang na. Ah, hilat na. Sakit naman kayo ah, din taha. Automatic na. Pati na permero di gyud mo reklamo ay. Hey, bitch. Isang saog duso. Waagad siya, manhit kayo yung lawas. Ay, dili. Sa pila ng bata. Pangubo kayo to ka? Tanggal na. Mawala. Nagko kay mga anak ko tambok. Tambok kay mga anak. Uslog lang ba eh? Lisod yun eh. Ubi, nalabasin mo niya. Ay, iwasan ka niya. Nagko kay mga anak ko, anak na tanan. Uban jud, nga body jud tanan ba? Sa ulo, bagan sa sinahan nga dako niya. Panagugay ko katabang, kadagko man sila. Iwang-iwang ko. Lisod yun ba? Hindi ka na isa, nakupay na isa ka na. Hindi mo mo yung unang-unangan. Hindi mo yung unang Taksin pa ko. Yamiti! May mahay na doon ka. Hindi ko hindi makuha ang ulo. Sakit na ah. Wala na bang o? No. Dugay pa man po, sir. Dugay pa may epekto, sir. Dahil ang talan. Pagpasol na. Karon. Hindi kong kaon. Naman nakao ka na. Ano, ano, ano. Hindi mo sa kali. Hindi siya. Bakit akong gingon? Hi. Okay, mauna akong gingon. Hindi kay ikaw lang. Oh, pagkalit yung blouse dada dito do. Oh, na. Kinalaoy, kung wala, ibilin lang. Ay, junk food. No? Wala ni junk food. Wala dyan po. Masak di ay, basta junk food sa kong pilion. Ay na, pagpasa na gulo, sir. Kwarta, be. Pwede maningog na. Oh, karon ng ugma, wala ligo, ha? Kwarta, mang. Sunod na. Nga, karon adlaw po, sir, di po ka pwede magbasa. Ay, Diyos, bisa manghinaw, bawal, ha? Ugma, pwede ka magbasa.
Ay, laligo. Mag-ilis ako dito. Unya na, pag ilis kay maligo na karon. Maligo na lang ko karon. Kaliti sa dadaglaw oy, lakaw oh. Nag wala pa. Maligo sa Naibilin lang. Ay maulahi ba ihatod sa ni dito daan. Nakuha ng dada. Kami, ay, lintik maning bataan ni oy. Bawa ko ilis ma kagapon rani. Bantay unya gulay law oy ha, kay ikaw kong kilawon. Kamat sugo. Masarap. Hindi ka kalimutan ko, sir. Erog na. Ay, dito. Ops. Yan ako. Naman. Tagamay. Dagan lagi mga lukay-lukay sa concert park. Ano mo kuan ba? Mga lukay-lukay nga pine tree, ano? Correct siguro. Dekorasyon na siguro no? Wapo kay suruyanan din natin mana to day Pasko. Tayo para may tabos ligos. First time good.
Pati nandi taga Digos manha. Oo, dagang dayo. Daghang dayo ba na? Oo. Anda kay matanaw. Unaritis lagi. Naunahan pa may nang matanaw eh. Busy. Busy man god. Nakakita ra po ta sa Facebook. Ituon to na ba no san taga Digos ta. Nang isa po na ako makuha na mabutang sa YouTube ba. Apel man na sa dungag man na siya. Paskuhan sa Digos. Ang maibog gid anak ko OFW na taga Digos, double Ano sor. lagi sing ingon nga mo ulit ko soroy ako niya. Oo. Nga isa man guna ka na mag-post-post, mo man ay maibgan nila. Tayo, gwapo naman dahil Digos. Uy! Selfie. Ang gani, selfie, video. Mga tanam, asa man na. Beeta yan sa reel. Digos ang taon na ha? Gwapo mo naging Digos. Langan. Hindi. Sir. Sir. Nasulay na gid sir no? Natandog na yung tandungunong ng mga panahon. Ang lugar ka sir, one week house ba na to? Ang ka lugar? Aquarium ito, puno ko mag-plaster. Asting. Hello guys. Kasi dito mo sa YouTube, kailan daw ako makapunta ng Maynila? Kamu yan niyo eh. Ang entrance sa kuan sir, mao gyud tong entrance ko sa munisipyo. Oo. Ang back to back na. Ari ang kuan ba kanang Suryanan ba? Kung may mga suka. Pwede na mo. Dito po, ang tanong ko, iba po bahagi dito sa daan. Para sa daan. Oo, para mo sa kasta. Lagi katong likod. Oo. Oh, Na may tulay-tulay na to sumpay dito sa bagong building. pagbuhatan. Oo. Dito na, sorry, second floor, then third floor, then fourth floor. Sa daan na tanan. Sa bangko. Ano po ng bago? Oo, sa daan, sulod sa daan. Ah, sulod sa daan. Second floor, ko to. Dito, sorry. Doon tabok dito sa Pikas, sumpay. Anto sa bago? Tabok na sa bangko. Mo ba? Dito, second floor, diretso. Ayun, soroy dito. Ayun, soroy na saka na ko sa third floor. Soroy na ko dito, then fourth floor, soroy. Anton, mabot ang uban dito sa rooftop. Sagdan ra tao. Hmm. Ano mo kung kuan lang? Basta sayo lang. Nga, pag naog na po, diretso na po naog dito sa bangko. Kaya napamang po tayo sa silong sa bangko. Pagbuhatan ko. Oh. Pagkan gid Suryanan di. Kaya sa building lang lang, ka-consume dito, taas-taas ng oras. Oh, sa building lang mo.
Kay malangan magpicture. Mo diha makamalangan sa tesa. Lang din magdali kay nana Ah, mo. mo gani. Idiri. Sige rag diri. Pero wala ka kabantay. Ang oras nagdagan. Uy, nawa de ko iluton mo. Yan eh, madaw. Asa na mo? Tesa. Ang yapas ako na sir, ang video lang. Ang video ko ba kay Ko si mo YouTube. YouTube ba? Dagan. Dagan masayod. Promotion. Ya sabi pala be sa ko ano nya. Ang mga OFW be ako mga viewers uban. Ya, wata ka balong at taga Digos dito ko ang viewers. May na lang mga kakita. May na lang ko kalangi man di. Kaya kato bitong nag-post ko katong kuan. Katong parod katong float parade. Tama na ko Digos City float parade. Araw. Hugway, hugyaw, kusog kaayo eh. Kung anong ni kusog siya, kung ana may OPW. Ana kita sir no? Okay, pag dulu pag night bikan time butan-am na. Tanaw niya, pagtanaw nila nga Digos City. Na kani. Amo ani. Amuan gini di. Bisan Davao del Sur lang siya. Bisan taga matanaw ba siya, Tiblawan. Matanaw magisa kay Digos man na. Kaya nakasuray man siya. Pag adton man. Kusog kaayo Dios ay. Starang is mayor ito ko ang kuhan. Samot na ron na. Ma-video na ko na. Makabiyak ko yung tuwak pa ko yung ikutan sa YouTube na Pasko. Oros kuhan ang god. Hilot na tanan. Sunod adlaw po, nana po ka sa YouTube sir. Tanawa niya imong YouTube sir. Nalugar ka sa subscribe ko sir. Ano lang madungan kag isa. Importante kang isa sir. Di biya mahimo lang 1,000 subscriber di ka mo-subscribe. Karon hapit na ko mag 1.5. Hapit na ko 1,500 sir, gamay na lang. Bangun to sir. Taas ko daw time ko daw man kay maka-building ko daw suluyanan. Ya, hantod fourth floor. Ang fourth floor, kay kan sa daan hantud sa bangko. Kan yung tagala size. Yung size media. Alas city lagi mo human tu. Ya balangan biya ta kay. Relax good. Oo. Dili ko ba unsa man ni dali man ta oy. Alis at sulat to ihatag ng padada. Teksto. Sugot to na to. So, Sugot man ta. Yawana man lang sige kay andaman tamong panihapon dre. dili mo ari ra. Ade man dre sir. Amo ari dre. Ano ni po yung muhong service o hindi na? Layo. Itay malogi oy. Ulan. Bilang yahi pa. Kato bitaw nag-home service ko sa sulok na disgrasya sa motor. Mm. Ano uli lagi na mo pag gawas na sa balay. Kaya tayong ulanan nagliso jud di na makitang dalan. Kay ulan jud sa sir nga ulan jud. Kato pagkusog sa ulan. Oo. Loh, di man makita nga gabi na kayo. Kusog sa Nag-home ulo. service may sulok. Kaya pagka totod ato naglunok tong malala. Yan, naglunop ang malalag katong ato ba? Mm. Ay, lunop ang malalag. Amo po tong sa Digos apawan ng mga dito sa extension pastang Abot po dito. oh Sa datong ulan eh. Abot mo na sa luna po. Isa man to nga bagyo eh. Ano ba ito bagyo? Bagyo man to. Ay. Tapos bagyo na to. Abot Ano yun po din. bagyo siguro? Ano may ulan? pero di pa yung kumpiyansaan kay ang kuan prediction sa pag-asa kay hantod katapusan man sa bulan. Nabi no. Mas Ya sa sunod tuig na po daghan na po ng init. Kanang Pasko na amang gyapon namang. Kita ka na ubang balita nga. katong 25. Bisan pa og magpasko. Wala gid ilang Pasko lagi daw. Hindi bagyo. Bagyohon jud na gyud na Ay siya. ulan nun ka 24 o 31 yung araway pabuto. Mingaw kayo eh. Abot og gyapon sir. Mao lagi. Ang taga Davao ganina ko nga kaila mo ari lang Digos kay mulan tag pabuto. Okay, wa may pabuto Ah, wala Davao. dito laha. Digos naman. Mm. Lingan ang damo na ano sus na. Parte dugay mo undang. Ana dito lang Sa mamalit. Jawa ang kuan niya, display sa paboto. Mura sunod semana sugod na. Sugod na namang mga 15 So, siguro. Bantay naman sila daan no. Mm.
Kay opening man po sa park ng Pizza 12. Sabay na siguro tanan na Christmas sir. light. Sabay na siguro no. Para inig soroy na pa makapalit. Ano yung program ng pizza dosages? Ano? Ang uban mamalit yun kasi 25 na. Sige lang yung malit pa ko. Malit pa mata mas Naman. natabunan man ito kay gamay ra to pliton. Ang tanaw lang ta silingan. Tanaw na sa silingan. Hindi Maura ka. na. Ang imo ada kay di ka kadagkot. Kami din tanaw ra kami sa silingan. Kasi piyat patong kamo. Maapil naman ka sa silingan. Mm. Jesus name, look Ang gasto pa ka. Ano yung mapahilot niya mga alas 5. Alas 5. Kuan. Ngapon kadaan kay gutomon ka mahadrid ro. Ang ilan na masumpay sa nasoroyanan na sir kay padug Jollibee lain kayo. Tuan tumoy, so man diri man niya gitumoy sir. Padung mo ba sa Jollibee? Muna daghang tagalain lugar Noroy kay mag-Jollibee ta asan Digos Park. Sabay na. Sabay na suroy. Og dili ka Jollibee Jalikod. sa Jilikod na may daghan. Kilid. Bakit sa Hagono ilang Christmas light ba? Naman po tayo nag-post. Kung na nag-post no. So, Ah, pero di na makwamang Suok gwapo ka man din kaya naman. ang Hagonoy niya. Suok niya. Suok kayo. Walay kananan nga sufisyente ba para sa mga dayuhan. Di para diri sir no nga bahalag magutman. Pagutom, hindi gawas. Kwartarewa. Tuapay market, night market. May night market. Dala na tanan ba kay pag Humana lang ng magsuroy, night market. Wagin ko kana ba? Hindi lang panghilot. Gani kay way Ferris wheel. pag Dapay magpanuroy adto mungukay. Mukay tabi. Kay murag luwag naman na itong brief. Mapag-drip ka ukay god. Naa mong good. Na eh. Isa bundle gina siya po, isa ka bandulan nga brief. Napa man po dili ginamit. Yan sir, umay na ka. Jesus name, ayun na. Medyas jogging pants jacket. Ayo guys. Umay na ko gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye bye. Love you guys.